Ay, hadlo ka, kupugan ka. Rat, imo na nin 10 minutos, oh. Ah, sige. Rat, imo nin 10 minutos na imo nang ilabortanan ng imong guwagyo may tungod sa imong natong kwan. Dile, linong kuno tagamay. Di man ta magkasinabot, ani? Misod Gayo, linong lang gamay. Kaliog lang. Mga Kristohan nun maghata. Karon, ini uman si Brad, si Badso nga ang bata bunyagan gayon e nama kay sala. Sa atong pa, kun ang bata dili mabunyagan sa tubig, asa man kini paingon? Sa impyerno? Paluap lang to siya. Kailangan musul ka man eh. Musul na nang biglaing question ako. Okay? Kaya ako, muribatil man ko to itong pangunta. Katong mga pangunta na din. After this, musunod na pagkuglaing pangunta na. Imo naman na Dok, musulti ka 10 minutes na makapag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 p
kanina. Ato magbasa na ko kanina. Yung answer mas ako na, sunod. Pag huwag man nagtubag, ako na po inelaborate sa akong pangutana. Karon, transfer naman sa miglaing pangutana. Okay. Pauna na ito. Balintag lang pangutana. Para mo man, kay Kato. Okay, pangutana na po ko. Karon, ang pangutana ako, maukin eh. Sa kaduhang pangutana. Eh, about 1 month to, sa bundang sa bata. Karon, ari na po ta sa laing pangutana. Nagtudlo ba si Kristo sa New Testament nga misahan ang patay o ampuan kini para maluwas o naabay mabasa sa New Testament of Christ? Hello. Atorong ino na to format sa atong diskusyon. Ato na lang lainod kay ang ato na yung pinangga, dili na lang siya gusto anang naa siya ay uras pagribatal. Nga tagang siya 10 minutos. Sa ato pang iya, ipangutana niya, igtubag na ko, ribatulo niya gritso, niya pangutana. Sa ato pa, ana na lang. Oo, oh, muna lang na i-roll na to. Kay, di siya, ang iya ron nga, di lang siya gusto atong 10 minutos nga, makabarug siya ron pag guba sa akong di pamahayag. Ang iya lang nga, ikong man akong tubag, iya sang tubagon, niya iya sa akong pangutanon. Oh, na lang na. Ah, mo na lang na itong uyunan, no? Oh, pa-uyun-uyun ta kay ang ato pag-alagan man. Parehang matag kusinero sa saka tindahan sa pagkaon. Ngaon sa igipangayo, mingon nga, buhatir ako dihag kanang sinabaw nga silugba. Ah, ato na buhatay, isugba sa nato niya sa bawan. Okay. Ang akong iksoon ng utana nga duhan ni pangutana yang ibilin nga ang bata nga way bunyag asa man ibutang. Ikaduha niya ang pangutana mao nga aduna bay mabasas bagong tugon nga ang patay pamisahan o yampo ang patay mao na ipangutana. Okay, unahan nato pagtubag ang unang pangutana diha sa San Juan 3:5. Mingon si Jesus, gawas ang tao magpakatao pag-usab sa tubig ug sa espiritu, dili siya makasuhod sa gingharian sa Dios. San Juan 3:5. Unsa man ang pagpakatao pinagi sa tubig ug sa espiritu? 1 Pedro 3:20-21, nagkahulugan ang tubig nga mao ang pagbunyag. Sa mubong pagkasulti, kun atong yanuhon ang gisulti sa Ginoo, gawas ang tao mabunyagan, dili makasuhod sa gingharian sa langit. Muna nga ang bata nga mamatay nga wa mabunyagi, di siya makasood sa gingharian sa Diyos. Muna ipong sa Ginoo. Pero maimpirno ba na siya? Wa sa mingon ng Ginoo nga itambog na sa kayo sa impirno ng bata. Mapurgatorio ba na bata? Wa sa mingon ng Ginoo nga muadto siya niya ng linisanan. Wa. Muna ito yung kasulting ang Ginoo na ingon nga dili makasulod sa gingharian sa Diyos. Asa na ibutas Ginoo? Na
Ikamatay na to pangutan alin ginugahin niya ibutang to mga bata ang waybunya. Kaya ningon man siya nga dili makasood sige harian sa Diyos ang tao ng waybunya. Okay. Sunod nga pangutana, doon na ba tayo mabasa sa Biblia nga ang patay pamisahan? Timanay pagayong kanang misa, maunang usa ka halag. Di na adiha ang labing maayo o makiangayon o matarong ang pag-ampo. Sa ito pa, ang misa, usa-usab kamatang sa pag-ampo. Diya sa misa, naa ang pag-ampo sa mga patay. Naasad ang pag-ampo sa mga buhi. Busa, kung ato ning ituso ng pangutana ni Iksoong Edwin, doon na ba'y pribas sa Biblia na ang patay iampo pa nato? Diya sa bagong tugon, kay gilimitahan mo ta niya. Naa. Asa man nato ni mabasa? Niya sa San Juan Kapitulo 11, versikulo 20 ngadto sa 25. Nga si Lazaro patay na. O niya, dili na si Lazaro makaampo para niya. Si Maria o si Marta miduol ni Jesus o sila'y nagampo. Sila'y nangiliupo sa Ginoo, mingo sila, Ginoo, kung dinhi kapaunta, dili unta mamatay ang among igsoon. O niya nang pagpasabot nila nga gusto sila nga buhi ang ilang igsoon, mingon si Jesus, tungod ninyo, ha, kung mutuo ka mo nga ako mong kinabuhi, bisan pang patay nga mutuo ka na ako, siya mabuhi. Mutuo ba ka mo nini? Ang duha ka magsuon, mingon, mituo kami Ginoo. Sa ito pa, diha suknaa sa Ginoo ang ilang tinguha, dili sila sa runga patay na. O dayon, gatubang sa Ginoo, ang patay na sila sa runga, matudpas mga nanambong baho na, o mingon si Jesus, bangon! O sila sa runga banhaw. Kinsa may nakapabanhaw niya, maong pag-ampo sa duha niya kay Iksoon. Busa na aday mabasa na to, nga sa bagong tugon na ay pag-ampo para sa patay. Yagibuhi pa kayo sa Ginoo. Tiyalik mga utana ang ato pinanggang Iksoon, dugay-dugay na mong ampo sa patay, bratsok, pila na may patay nga gibuhi. Not necessarily nga ang lawas may buhi yun. Naasa man na to, mabasa ka na. 1 Juan Kapitulo 5, 16, 17. Mingon si San Juan, kung nakakita kamo sa inyong isuon nga dunay sala nga dili ngadto sa kamatayon, iampo ninyo siya aron hatayon, iampo ninyo siya aron hatagag kinabuhi ang inyong isuon nga nakasala nga dili ngadto sa kamatayon. Oh, sa ato pa gihatagag kinabuhi, patay na. Hatagan ba nimo kinabuhing buhi nang daan? So, naay mabasa nato nga ikaampo ba nato ang mga patay? Naa sa Biblia. Naa sa bagong tugon. Sa daang tugon, naa sa. Naa sa Dus Makabiyo, 12:45-46, balaanon ug makaluwas ang pag-ampo para sa nangamatay, aron sila mabadbaran sila mga sala. Pero kay gilimitahan man ko ni Iksoong Edwin, nga bag-o ra yung tugon basahon, aw nabasa na nato ang bagong tugon. Ato na lang gipakapinan sa daang tugon. Kay may mo ganang mamaligya nga, kung naa kay baligya na, siya pakapin. Aron mo balik ang customer. Karon kay ikuha man nga verse ni Bradso katong ibanaw si Lazarus. Katong makabanhawa, temporary lang kato. Kay gipatay og balik si Lazarus. Karon gipakita lang sa Ginoo ang iyang power nga makabanhaw usag patay. Karon wao ta mo diri sa Lucas 16 19 hantod sa 31. Kaya nagaingon man rin sa Hebrews 9:27 nga appointment magayon sa tao, as it is appointed unto men once to die, but after this the judgment. So sultinin ni San Pablo, sa ito ba inikamatay sa tao, muprepare niya sa judgment, muatubang niya sa hatol. Karon basaw na ito diri usalin ni kaglimps ng gisultin ni Kristo. Diri sa Lucas 16, 19:31, naiusa ka dato, gasulob ug main sinina. Karon kada adlaw main sa sinina. Karon kinungusa ka makililimos ni doon, nga nihangyo nga makakaon, nga puro ni siya sa sakit sa lawas tanan. Karon nga, nag-design ni siya nga makakaon. Pero karon unsay gibuhat. Unsay gibuhat sa dato. Ni doon ang iro, gipasagdan niya. Gitilaan ang samad sa makililimos o ang mga mumuna lang gani kuno mga tagak
Karon, usa gibuhat sa dato. Iyang murag iyang gi paubo giduot niya ang usa ka pobre. Karon. Atong basihan dire nga kini tawhana, wala ni sa mangpatay og tawo. Wala ni sa mangawat. Karon. Wala ni sa mangawat. Karon, and it came to pass and the beggar died. O kini makilimos na matay. Karon, ang kini si kining si Lazarus gida sa sabakan ni Abraham. Karon, ang dato namatay. Pagkamatay sa dato, usa lang ka pamilok niya, impierno na siya. O sa isulti dire, and the hell he lift up his eyes being in torments and set Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Sato ba, nakita niya si Lazarus tua ni Abraham. Karon, ni hangyo kining patay. Para ni patay, sulti ni Kristo. Ni hangyo sa kapatay. Sugua unta si Lazarus muadto dito sa yuta nga itudlo itusnob ang iyang tudlo sa bugnaw sa kundila sa akundila nagadilab perting inita karon usay sutin Abraham anak nanani mo ang taas nga kinabuhi gidawat na nimo ang mayong ganti sa imuha karon si Lazarus unsay imong gibuhat imong giduot karon hay naman si Lazarus naana diri sa maayong pagpuyo sa ato ba naa sa langit. And beside all this, between sa ato ba, unsay sulti ni Abraham, dili ko makalayat diha sa imong giyangyo, kaya nga naman, nay usa ka bungaw. Si Abraham, tuwa sa langit, kinsa na sa impyerno. Karon, unsay hangyo aning dato. And he said, I pray thee, therefore, Father Abraham, that thou wouldest send him to my father's house. Dada, kinisa unta si Lazarus, pasulti yun nga ito sa kumang iksoon. Karon, o sesulti, kaya na ako'y lima kabuk iksoon. Ang lima na kong iksoon, kung makibawalan sila sa akong gipuyan karon, kini sila maghinulsol. O sesulti ni Abraham, dili na na mabuhat ang imong gi hangyo. Nga naman, o sesulti ni Abraham, o sesulti ni sa dato, nga naman, oh, Abraham said to him, they have Moses the they had Moses and the prophets, let them hear him them. Sa to ba? Naanay balaod ni Moses. Naanay balaod sa mga propeta. Karon, og dili ni siya maminaw. Ha? Og dili ni siya maminaw, bisan pag banaw ng patay, di yun na siya maghinusol. Karon, ang pangutana dire, kinsay nagampo, ang patay nagampo sa buhi. Di ba? Karon, nakahangyo ba ang patay ni Abraham? Nga si Abraham, wa maginahimo. Naana, nana ang taas na kinabuhi sa imuha. Nana ang balaod sa propeta. Balaod sa tanang propeta. So, kung dili gani nila basahon, di kayo sila maminaw, ana, maski pagbanaw ang patay, di igyo na sila maginusol. So, o karon, moto akong kwani Bradsock, sa ato pa, appointment na yun sa tao mamatay. Gusto mo ito sa dili, mamatay man yun ang tao. Di ba? O sa iso sa Thessalonian 8-9. Ono 8-9. Inflaming fire, taking vengeance on them that not to know God and not obey the gospel of the Lord Jesus Christ. Sa 9. Who shall punish him everlasting destruction from the presence of the Lord and from the glory of his power. Karon, o sa iso dire sa Hebrews, it is a fearful thing to fall into the hands of the living God. Sa ito ba? Delikado kayo. Nga naman, kibaw na ka, unsay kadaot, kibaw na ka, gitagaan kag balaod. Mabitaw na yun si San Pablo, nga he preached and warning to every man. Nga nun, usang pagwarning na tunin patay. He is preaching in all wisdom, warningan ang mga tao. Karon, usang pagwarning mo sa patay. Katong pagkabanaw ni Lazarus, temporary lamang kato. Karon gipatay to balik si Lazarus para to show the greatness of power of God. Kaya katong pagkamatay niya, ni gibanaw na temporary, he is showing the power of Jesus Christ. You know, bago pa lang nadungog na to si Iksong Edwin nga kadto si Lazarus nga gibanaw sa Ginoo, ipatay sa balik sa Ginoo. Unya, ang akong ikapangutana ni Iksong Edwin, kay mao may prinsipyo ninyo nga ang mabasa ras Biblia mo ituhuan.
O dili mabasa, dili tuhuan.